Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o pagligong, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Nahiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayon magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon nia ang laing sumpay ning bag-o mas lahi nga sugilanon. Serafim. Matod ni Beelzeba, ikahimamat na ni Serafim ang maong babae. Ug ikahimamat gihapon kini niya sa ikaduhang higayon. Ang babae nga usa ka birhen apan nagsamkon. Si Serafim ang nangu sa mga pipila ka mga Romanhong kasundaluhan aron mangulikta og buhis sa Nazaret. Tuod man, samtang naglinya ang mga tawo aron muhatag sa ilang buhis, nagpangutan na usab si Serafim kung kinsa sa mga babae nga birhen apan nagsamko na. Usa ka Maria ang gipangutana ni Serafim, apan usa ka Jose ang mitubag kung unsay relasyon nila ni Maria. Busa, misaylo si Serafim. Sa dayong biya ni Serafim, nangutana siya sa ngaan sa maong babae. Nahibong si Lucirom, nga mikalit og barog si Serafim, ug wa motiwas og kaon. Nagdali kining migawas. Didto di siya paingon sa kaugalingon sa maong babae, nga ginganlan og Maria. Oh, maayong gabi, talahorong komandante. Hain si Maria. Oh. Hain si Maria. Wa na siya dinhi, talahorong komandante. Dili ko gusto nga bakakan. Doon na lang ko'y tuyo kaniya, busa pagawasa siya palayo. Tugutan ka na mo nga makasuot sa among kaugalingon. Aron mo tuo ka nga wa na siya dinhi. Ug hain man daay siya kung wa siya dinhi sa inyong kaugalingon. Adlawan pa siyang... Ug diin man siya paingon. Asa man siya paingon. Gisubay niya ang kabungturan ngadto na sa lungsod sa Judea. Judea? Ato na siya mupuyo og daghang mga adlaw sa lungsod sa Judea. Sabay sa iyang igaagaw nga si Elizabeth. Bukas bisan gabi ina karon ang among bahay kun mosud ka man. Aron makatuo ka gyud nga wa kami magbaka kanimo talahurong komandante. Joaquin. Ngano, Ana? Uwa ka ba'y nahinumduman sa maong komandante? Ganiha pa sa adlawan dihang dinhi sila kay nangulikta og mga buhis. Uwa ka ba'y nahinumduman sa maong komandante? Aduna, Ana. Siya katong misu dinhi sa atong kaugalingon nga atong naamtang ang gipakaon ni Maria. Oh, Joaquin. Siya kato. Usa di ay siya ka komandante sa kasundaluhang Romano. Gusto na ko mahibawaan nga nung wag ka mutiwasi mong pagkaon o dadali-dali ka pagawas. Nagsigig kag hangad sa kalangitan. Talanaw nagbutang nga dili ato. Kay giangkon kini sa kaaway ni kamahalang Lucifer nga siya mo'y nagmugna niini. Ang angayan nga muangkon og mo'y maghari sa kalangitan mao nga atong giludan og giampuan, Lucifer. Unsay imong ginagaw, Serafim? Nahinumdum ko sa gisulti ni kamahalang Lucifer bahin sa usa ka birhen nga nagsamkon sa lalang nga langit nun. Matud niya, ikahimamat ko siya sa ikaduhang higayon ug nahitabo kini. Ako siyang gikahimamat sa ikaduhang higayon. Ako na siyang gibalik apan wa na siya kay mibiya na silang kaugalingon. Tuwa na sa Judea. Adto mo puyo sa iyang gigagaw. Nagsigi ko kangad sa kalangitan. Gitan-aw ko ang mga bituon ug nangutana. Kanus ang magkamuluhod ang kalangitan ug ang iyang kabituunan sa tiilan ni kamahalang Beelzebub. Wa ka ba maalad? Murag wa ka mahibaw nga kalit na makigsulti kanimo si kamahalang Beelzebub. Makigsulti siya nimo, Serafim. Makigsulti ra siya nimo. Makigsulti ra siya natong duha ug kanang maong pangutana. Matubag ra unya. Kun kanus ana maangkon ang kalangitan ug ang kayutan. Lakip na ang tibuok universo. Mataw gid kaha ang giingon ug ang gipaabot nilang ang manluluwas. Gipamulong na ni kamahalang Beelzebub, matud pa niya. Ikahimamat ug ikaatubang ko ang ilang gitawag nga ang manluluwas. Mataw gid ay. Mugso gid ay. Misulti na si Haring Lucifer. Ang gitawag nilang manluluwas mao ang katumanan sa gikasaad sa higpit na tong kaaway nga nahasulat na sa unang basahon. Nagpaingon na ang maong katumanan. Doon na na'y timailhan. Mataho ang gitawag nilang manluluwas. Ug sa akong pagsabot, nagdali ang kalangitan nga matuman ang maong panagnaa. Usa si Serafim nga musanta sa maong panagna nga dili gyud mahitabo. Apan husto siya. Murag may nagbuot sa panahon nga moabot na ug matinuod ang maong panagna. Kusog kaayo nga miabot Ug milabay ang panahon. Bisag usa matanga sa bino, dili makapawagtang sa talagsaong katugnaw sa panahon. Matud pa nila, sukad karon pa kini mahitabo nga may miabot nga ingon niini kabugnaw ing dapita. Iyaro ka na usa ka botolyang bino, Serafim. Wa ko bati abi sa gamay nga tugnaw, Luciron. Nagbukal lang akong dugo ug nagdilaab ang akong kasing-kasing. Gusto ko mo siyakit sa kapungot. Ug ambot nga no kini. Gusto kong uyugon ang kalibutan. Gusto na kong maanod sa nagbaha nga kalayo ang tanang butang ug tanang katawan sa kalibutan. Ambot nga nung mauog ingon man niini ang gibati kong kapungot. Ngano, Serafin? Unsa naman sa pagkatanaw mo sa kalangitan? Serafin! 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 Unsa imong gitanaw? Tanawa sa sidlakan, Lucirom. Kanang nagsidlak-sidlak ang kahayag sa sidlakan. Oh. Usa ka siga sa usa ka dili kasagaran nga bituon. Misamot og kuba ang akong dugan nga nakakita sa mong bituon. Misamot ang gibati kong kapungot. Serafin. Husto ka. Dili kasagaran nga bituon. Ang tumoy sa iyang kahayag mauray doon nagitudlo sa ubos. Murag mihatag og giya ang tumoy sa iyang kahayag. Murag nagpahibaw niya tong wa mahibaw. Murag nagtultol niya tong wa makatultol. Nahimusot na ang manluluwas. May naghumong ka na ako. Nahimugso na ang manluluwas. Serafin. Mao kini ang akong nasamtan. Gisigundaan sa usa ka hagawa, Lucirom. Serafin. Naguba sa kasuko ang imong panagway ug nito ang dugo sa imong mga mata. Luha kini sa akong kapungot ug kasuko, Lucirom. Kun mo ka na! Kun mo ka na! Nataw gid ang ilang manluluwas! Nataw gid siya! Serafin! Siri pagbalik. Ang pultahan, Serafin. Kamahalang Beelzebub. Umarika! Labing bangis akong ulipon. Akong yukbo kanimo, kamahalang Lucifer. Ayaw pagyuko. Ihangat ang imong ipanagway. sa akong buko. Ang nangpugang luha na tugog sa imong aping. Serafim. Nataw ang manluluwas, kamahalan? Nasayod-sayod sa imong siwa. Nakita ko ang tanan. Kamot! Kamot! Aron kapugnan, aron dili patuman ang nasulat sa unang libro. Apan nahitabo kayo. Natuman kayo. Sa laing kayo, imo kong ihatag ang kahimuot sa tungod sa imong kapulungon ka na kong tungod kay. Gusto na kong kabaso ang kalangitan sa kong isugo! Gusto na kong buwak-buwakon sa makadaghan ang kalibutan! Gusto na kong buwak-buwakon sa makadaghan ang kalibutan! Gusto na kong buwak-buwakon sa makadaghan ang kalibutan! Baton kung bakit mo. Bataw kayo siya. Sa tanan ko mga ulipon, ikaw ang natagal ng kahiyunan, ikatubang siya. Kana ako magbuhi pa sa lignaing higayon. Nagsakyan na ko ang mga tabo, human sa makahimog siya. Unsay buot mong ipasabot, kamahalan? Abubuan ug mahadlokon si Herodes. Tungod sa unang basahon nga nagkanayon, bay umaabot nga hari sa tanang hari ug mahimugso sa yuta sa Judea. Tungod sa mong teksto, halos na mabuang sa kahadlok si Herodes kay nagtuo siya na ilugo na ang iyang pagkahari. Barog Serafin, labing bangis ko alagad o ulipon. Lahos ngadto sa atubangan ni Herodes. Ikaw ang iyang matudlo diha diha dayon nga mo'y mangus magpamatay sa tanang kabataan nga pulos mga lalaki. Nagsabot na ko. Kamahalang Tungod sa hatagan ko ikaw nagsaong kaalam, Serafin. Ipapatay ni Herodes ang tanang kabataang lalaki kapag edad gikan sa 2 ka tuig ngadto sa paubos. Lakaw, karon dayon ngadto sa tubangan ni Herodes. Ikaw, Serafin, ikaw ang itudlo nga mo'y mangus pagpamatay sa mga kabataan. Lakaw na, Serafin! Ato na ko, kamahalang Beelzebub! Didto gihapon sa pawayanan ni Serafim, gipaabot niya si Beelzebub. Nagsambog ang kapungot o kasilag ni Serafim nga matuod gyud ay nga nahimugso ang manluluwas. Maoy hinungdan nga dugo ang gihilak ni Serafim. Apan nabuhi pagbalik ang dugo. Nagdali dayon siyang miadto sa palasyo ni Herodes. Ito, si Serafin mao'y gisangunan aron pamatsyon ang tanang kabataan na laki nga magkugan duha ka tuig ngadto sa ubos. Kung kinsa man ninyong mga batamo na mo'y gitawag og manluluwas, karon luwaso ang inyong kaugalingon! Manluluwas! Kunain ka man karon! Kunain man karon ang imong Diyos! Paluwas kini mga kabataan! Tingali, gihurot ni Serafim ang tanang matang sa iyang kabangis. Lakip ang labong magbubuhat sa langit iyang iapil sa pagpatay. Si Serafim nga ulipon. Si Serafim nga alagad sa kangitngit. Wa na kay kinutuban ug wa na kay kahangturan ang kabangis ni Serafim. Mga igsoon, sunda ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hessen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.